Rapolo Laglagbara 2 Tournament. Ika-7 nga battle karong gabi una. Monchito versus Estilos Defense. Give it up! Dahil salamat Azul Uslubuha, dahil salamat ni Sir Ryan, Turbo Hectic, dahil salamat ni Boss Mayon, Unselfish sa to. Good luck sa competition, international competition, and of course, DJ Daiha! At ang ninyo pohon, AMF album, watch out. O sa uban nga mga local talents nga mo release mixtape, album, EP, whatsoever. Mga battles at ninyo tanan. Marshall Sex Tape at ninyo. Ato suportahan si Rage yung battle next week sa Flip Top. Yeah. Pakiwi si Rage para sa suporta! Pakiwi! Sugdan na tani. Sakong Too. Give it up. Estilos Defense. Yeah. Yo, Estilos Defense, Team Dastic, shoutout kay Ryzen, kay Clash 1, kay 031, kay Card, o kay Jonas, tanan taga mga Toledo, Carmen. Yeah, para yun eh. Sakong Wala. MF. Trios na dahil, shoutouts na ng MC sa Balamban ng Pati League. Yeah. Sakong Wala. MF. Champion sa 2016 Laglagbara 2. Give it up, Monchito. Ano? Shoutout sa tanan na diri karon. Shoutout daghang salamat sa mga inuul nga mga sponsor. So, daw si Silos sa Quintos. Kipili niya nga una si Monchito. Yo, Minata. First round, Monchito. Hello. Anong si Stilos pa man? Nga wala man ni kusog. Pwede ka tong negro na lang para ka to na lang kung balian o bukog. Yo. Kailangan ba ko ni introhan para mahibawan kung kinsa joy pabor para sa rapper nga nagpaka. Jejemon kay Carsurol. Sige tagaan di kag chance para dili ka maggool. Bisag syagitan pati ka. Aras imong duol o haras ko nga ulol. Sasama mong bulok. Bugo ka nga gipanganak. Bisag madangas paning ugok. Imong makita sa damgo hanap o puno na sa abog. Imong armas di makabuto. Kay ikaw ra ang sabog. Akong linya nakaplastar na samtang wala pa ang buwan. Di na magsilbi mong giandam bisag. Usa na lay kuwang sinamaray tahangtod. Mga matay sa buwang. Ako tong manok away tahod pero andam mo patay bisag ang kontra. Mas maguwang. Walay makababag. Mas maguwang. Bisag asa. Walay makababag. Bisag asa nga lugar. Bisag macho kada event. Nindot akong tukar. Generic ba ang lines? Pero dili lang ang flow. Ma-generic ranibay kung gikanis imong kamot. Di na ka makaabot. Samot na nagsolo ka. Mura kag nakainom nga anhin nagsalimuang. Tudas ka nga way alam. Kung way mag-imbestiga. Nisunod ra kos batas ako ang unang replika. Sige ikaw na ang hanas. Himunti kag Diyos. Para na ako'y pakyuhan kung ilansang nakasakros. Kung naboksidor pa ning amaw, ganiha, rani nang gakos, dakong sayop ni mong nibangga ka sa kampyonadong, wala pa gani malaos. Andam ko makigkamay, sige kupti akong kamot, para may na lang imo sang ma-feel ang champion bisag, dili ikay makadaog. Time, round 1, Estilos Defense. Putik makaduka bay. Kada speed nimo tuon ako galula bay. Makaduka. Makagets. Then, unsa to? Unsa pa to yung gipangingon ni makatilaw og kampiyon putik mo na to galawan champion direct. Putik isa pa doon to Balamban katawan na to pre. Wow. Sir, intro ra ay sa time. Sa mga wana kay Baw, sarap type ra dai ko nagsugod. Karon sa paglamon layo nagnaabot, dila sa palaka. Oo type. Writer lang maong kada. Type paka-hantod sa naabot og raprakan mga par. Kung diin na serious mga kung gihanga din ang pinaka-bright nga star. Serious pinaka-bright nga star anyway. Hantod sa naapil sa Balamban rap Battle League. Bito kay mas naging halang yes. Murag ga food trip lang ko dito glimpo. Human gipanlamon mga Balambans besa. Rap
sa Rapolog CRBL. Pangalan ko ni tatak na ug mas mutatak pa na karon sa kataas nagnaabot na lagpasan na kuning moon. Kaya Rapolog game! Intro ko pa lang mas nabati na nimong imong giagian mas delikado pas manipis. Mga sinuwat ko dunay kaanyag ug pagkahalimaw. Ako'y author ng Beauty and the Beast. Nagkampiyon ka last year, nagbalik kung say rason mga repa, wa makontento sa iyang title mo, wa karoy nang ibabaw nga letra. Nagbalik, pues ako'y nasa taas na nga level mo, mga tsunami man mo kumahadlok sa imong pagbalik. Ikaw ang gihilakan nga laki sa resback ni Smug pagkat patay na ka sa imong pagbalik. Ano balik? Mao di lang corona hasta trono, ikaw ron makuhaan, siguradong makita niyong duguan, human ni makuhaan. Gets mo ni makuhaan mo, bisan di ko grave robbers, pero siguradong patay ang gikuhaan. Patay ang gikuhaan mo, ay kuing na nga, usa ka sagapanday sa ako ron nga naabtan. Pero humanti ka ilubong ron, una pa nimo masulting party na ka sa ako nga gitumban kada tuktok bukas. Giabli nga pinto, linya ko dunay unod sa lalim gabaga. Murabag ga barbecue, kada lapag ko dunay gatinga. Higdaanan sa ICU, may pagkahalo block. May pagkahalo block pagka 3 rounds ko kay konkreto na ipapabrika sa metal. Mga produkto gipagawas ko kay solido, sobrang slow pa mag-deliver. Old school ang pag-send sa message, gipadala pa sa kartero. Maong improvement sa iyang career, mas slow pa sa project ng gobyerno. Nga, maong gadako lang ang ulo, warabay na himo, pilingero na inutil. Pwes human karon sa 2-0, nagretiro nga ginubli. O may pagkat-mano ba? O kaya anam-anam karong mahanaw sa tunga. Like Mano's hair bars niya, way kinabuhi. Abandoned jail, di na ni puro syagit. Kay bawmon sa kukasik sa lirikal. Kay kung ma-ambulansya na sa dantapik, ako tong ambulansyang gadali. Kay kada syagit kung may kritikal. Kaya flow mo pagkaluod. Matawag na nagkanal, kanang inyong gituboy siguradong mapalingkod. Murag bagong nahalal kada hit sabog. Ikay nagdagkot ng parawan na ni mahimutang kalaga kung dinar. Ano? Last. Oh, sige, last naman. Total, kung ikaw usa ka sa mga hayop sa kagubatan nga ilahang gila, pues wala ko'y pake. Di maning ako'y linog, unpredictable mo atake. Ug sa akong pambulabog sa underground, kay baw namong kini mga hayop unang makasinate. Time. Round 2, Machito. Buang di. Buang di. Game! Yo, naapa kay kusog. Kay kanidi ka mangang. Bisag mutago pa kasi mong angga. Lapos ni si mong tinuod nga pangan. Walay mahitabo nga sangga. Gusto ko magsolo lang, walo ang plano nga isang ka. Pero ako ray mo human. Walay buot man ni. Sige lag pakul. Sige panghambog sa ilang duwa. 100 rabay ang views. Kami, pasikat pa sa Rapolo, bisag dili pa news, tinuod man maayo ka, pero ang realidad na ako, wala ka na'y pulos. Ako ang maghari gihapon, wala pwede mo ilog. Mahilaw ra ko din kung si Marshall ni mo tingog. Ang pagbangga ni mo na ako karon, partial ra na ni mo nga hikog. Hugaw ra ka sa akong kuko. Pasalamat ka, dili pa ko ninil katiron. Yo, pama, likas ang madawat, hasta ang masumbalik. Kada linya walay sama, murag atay nga gihungit. Kung akong linya mga hulog, walay makapunit. Ako ang iyo sa Rapolo nga. Gilawgan rag pusit, pisti makabwisit. Sa yupi mong gidahom, gusto siya ang makampionado mong nibangga siya sa kampiyon. Nakapangout ko sa kong ulo murag, naligo nga way shampoo, mugahin na lang ka sa siguat pero ayaw pagdahom nga. Himuon ka na mugsanto, luhod, dili sa panghambog nga ako gihapon ang maghari. Kung makakita ra kag babae, parte ra sa imong lawas ang naay mugahi. Kalas ra to imong kwarta, kalimti na lang imong gibati, iampo na lang niya puhon nga makabaos baka nako kung magkita pa ta og balik. Oh, yeah! Kabantay ko ba, klaro mo kaning todas o klarohon lang sa dang oras. Di ba? Kay taas kay kag linya tapos unsa pa to imong giingon? Mugahi ra ang parte sa kong lawas. Nadungog na ko na gigamit na GI dito pa sa ilang event sa mga rhymer. Tapos mo na diha, pataka-laka lang ka Monchito. Pues makita ninyong patay ron akong gipatumba. Mami sa Ehipto. Lipat to. Game. Game. One ay palpak nga pagka-raid sa Shabulab.
Pagkatuan ay ayo ang naabtan, kinabuhi nimo ang rap. Wa ka masayop man kay imong kinabuhi imong rap pareho sang way kapuslanan. Gusto magkampiyon na sad, ulul katawan rati ka bisan grabing pagkakorni sa mga apil sa tournament, mga bugo hagbong muruntanan di ninyo kaya akong klase, masaksihan ninyong tumpi-tumpi ang patay. Murag walay klarong morgue sa flip top Cebu, sa flip top Cebu kabhang ka lang kung imo bang nasabtan kay kada gubat ikaw ang pirming mabiyaan. Gabakta sa gabakta sa gagabon nga lugar pagkat walay klaro ang gilaktan. Sa larangan leftover maong siguradong matabunan panitan, sabay lugit sa mata, ga food trip lang og pinya, sinyalis na ni sa imong kamatayon, nga mura gab mirida mala zipline, kada linya ko dunay kinabuhi, inam imo bang nakita, kada nahimong anggulo dunay batay, Pyramid of Giza, Pyramid of Giza, kaya tapos ano ba to? Pyramid of Giza, kaya kada banat nimo mura ra kag storytelling about sa punuang di mamunga. Kaya wa mi mapupo sa imong gisulti. Sa paglamon maghinangol pagkatitikabinlan rog kinabuhi. Kada speed ko mga letra dunay bilang. Nga mura ba ga bingo anay klaro dagan sa imong rounds. Yantas nga nalinggo tapos what it do ka, di ba? What it do ka sa wakas pangandoy nimo natupad na pero kay baw kung nagpaka widra man sa kaaron inong dope ka, di ba? Ni apel ka og kukunan aron inong para kahadlukan o ba nimo na gets o nagpakawid para inong masama tong damo. Kaya time na. Okay, let's run. Kaya siguradong mapag-iwanan kasi sobrang wak mo. Rapolo gihimo na kung pantalan sa kadagang nagpaabot sa barko. Tagalog o Bisaya, oo nga unay akong style. Hindi ko maglisod ko ba na tog straight nga Bisaya. Pero binisayon ginala ko yung lifeline ron. Una pa ko makaspitog straight nga Bisaya. Kaya namura nagkakarpintero. So sige na mo buhat o bangko. Mo nibutang si mong isip. Mong bisandisag ko tubero. Kaya stikang buhatan o gripo sa mong kilid. Mong di na ni magdaya pa sa kuime, kay di na inyong manok di na mutusik mong luto ka sa kaugalingong mantika sud sa kahang magpangayo kag tubig. Time. Nasaan, Monchito? Game. Ako ang magsilbing babag. Walay makatupong bisag kinsa. Basta masiplatan patay. Bisag gamay ra kayang binta. Kusog kay mo sip-sip ni Leo. Wa siya kabalo nga, si Leo bay ang linta. Ayaw na lang pagdahong nga kaluyan pakakaroon bisag ganiha. Mihapit pa ka og simba. Siya jud ako makontra. Nganong wala manilis di. Ako ang muluto aning duwa, alutuon ko ng buga sa imong naong bisag. Wala pa na makisli. Di na magsilbi mong bagong suwat nga nung arimana. Nimo gipang testing, may pagsimarsyal na lang tato. Imong gipatingog, man ikaw na lang tato ang nilipsing. Mas astig pa tatanahon, mas dako pa kaog tsansa. Pero gipatay nati kaganiha. Sa una pa lang astansa, ayaw ipanghambog nga, kusga na kakay, wala pa kay grupo nga gialsa, gibuhat rana ko ang angay, pasensya ay takong sa bracket, imong panganang una magkamansa. Yaw, walay double meaning, walay double time. Igo-igo ni sa akong punchline mapa left or right. Kundi madaha pa kunti kag lift og sprite. Naimud-mud pa duty ka sa buhak nga bildog tiles, di ba? Mura kog na bingo, guys. Nabunog kunti kag bukbok ula tapatid pinakingkong style. Yaw, mauna ang multis baya ko si Dimos nga mo patay ni Voltis 5. Asa ka dapit gahe. Asa ako dapit mo sa ludo. Kung samtang maminaw ko sa imong lyrics, magsigig sakit akong ulo. Reagan ra na ni Eugene imong gamit ako. Kame, hana ni Goku. Inaana ko mo patay kontrato bangan sa daghang tao samtang nag-video gamit. Kamera pa o GoPro. Para among i-movie, Mara. Kami kamera sa akong grupo. Wala kay mabitbitig uli. Lahi ang teknik sa yawa. Magpabili ng corona sa akong ulo kay wala pa ko'y plano mo hawa. Yaw ako'y pake, kaya nakakuha man Yaw ako'y pake, kaya nakakuha man sa crowd reaction kay taga ang mga nangari taga inyo. Ako'y pake kay bisag mo daog pa kaning batela imong mga lyrics di gyapon nakapasar sa kaning pang flip top ulul. Pang binugo ra gyapon kay lyrics bisag mapildi pa ko dire. Game. Yo! Bambog,
Perting lipayan ning karaho nga napil siya tong Royal Rumble. Ulol di ka brutal. Tanaw nga nigman nimo masakiton mong gitagaan kag Royal. Tapos nag-choke ka to, di ba? Kalitra kang nawala. Mong ay kuinang isog ka kay katong nagka-rumble, kalitra kang nawala. Mga letra, seryoso, mga letra pumutatak sa imong ulo. Galawang Pinoy henyo, mga bato mo walay tama. Nakalimtan lang og silyo, wala kay kaugmaon. Lulong sa dautan nga bisyo, AMF. Ang mga pakboy pong pang J-Block, di ba? Sa sobra ka pakboy, ultimo mga kagrupo, gipantira na niya. Kinasuya ka sa duha, di ba? Nasuya ka sa duha, kay nakaaho na sila layo-layo nang naabtan. Ang masakit pa, mao ganing na muhimog kanta sila fangs kung unsara sila sa una man, total na aman sad ka, isip buking basihan kung unsara sila sa una, sa layo ra nila nga naabtan. Kapit sa fangs, kapit patalim, bangkil patalim, kay ba kung gikopyar nimo ang image niya sa mga tao para magmukha kang matalim. In other words, nihapa ka sa mga daan nga mura baga planking, pero ang imong pag nagpaulipon para lang maila, pero ang imong nagpaulipon kay para sa gusto nila, gusto kang susunod ka sa kanila. Kaya nagpaulipon pero wala kaayos yung kaugalingon, kabaliktaran ng ehersisyo. Pagkaulipon way nakuha, pulo is servisyo. Tapos gipildi ka ni Ace, pwersahan ng pagpapahuway, naka-receive og force leave. Wala lagi tuog linging crowd. Pwersahan ng pagpapakahuway, naka-receive og force leave kada buhi sa Ace dunay patay. Sa bilaran gatong it's maong sa imong grupo, ikaw ang nagpabiling gutom. Nabiyaan sa food trip kay kada round di mo wanay kagat nga mura bag na low street. Kaya throwback sa flip top, try out ang batch nila. Freestyle na gay, nag-choke pa ka. Pero nakasudya pag flip top ning adik, nakakapyot sa line up kay lakas man kay kapit. Di ba? Kaya dawatang kamatuuran nga di ko nimo maabot ay napagpaabot sa kung lamano mga gipananong kong bomba sigurado na manubo. Syudad sa Cotabato kaya sabog. Wasa grabing pagkasabog mo gamit tapul nga Mary Jane lawas niya nagkatag tila model sa magazine. Kaya ikay na kagapos sa pagtuong sikat ka, pwes ito ay demokrasya ug madawat siguradong malaya ka. Atong board game time. Yo, check! Apollo Laglagbara 7 ika-7 nga battle karang gabiyon na. Monchito versus Steeler the Base, magpaka balik. Mga gahi dari sa Rapolo. Dahil salamat na Sultos Lubuwa, dahil salamat ni Busikong, dahil salamat Mayon Turbo Hectic, dahil salamat South Merch, and sa Fish 2, sa competition, international competition. And give it up, DJ Daiho! Send too many. Yo! Monchito versus Estelos the Bench. Judges decision 4-1. Advance sa tournament. Monchito. Yo, salamat. Salamat sa tanan. Shout out kay Red Sauros. Teka lang. Di ko kapil og tournament pero gibayran jud kong Reds para makapil ko dire. Shout out kay ninyo ni Dominate og Chikoy syempre sa pagpasahod dire. Salamat. Sir Leo, Sir Tata, salamat. Justin, Shout out AMF album ko dong. Tangi na yung mga album. Para na ito. Sama ko sila. First round kay Stilos, second, third kay Monchito. Ganahan ko sa style ni Monchito karon. Misdirection. Although mas tagan ng wordplay, mas tagan ng laro sa Stilos. Tagan ang siya wala, pinanding sa walang sa Monchito. Para na ko lang. Cheers. Patay na ko Chito, 3 rounds. Kahit kayo si Stilos, yapon, promise. Kahit yung iba tayo pero grabis. Kung Chito, in 1 minute, 30 seconds, pero
sud gyud permit anang. Yo, J Black, batia, daog Chito. Sayang si Stilos kay. Nindot pero kung tayo tournament man, nadagan siya nalapas niya. Anang dili bitaw consistent niya si Chito kay duwa gid sa champion gid nga duwa. Chito. Ya, kuan. All 3 round Chito. Di madinay, di madag kuan. Lagot naman. Sito ang ipili kay kananin niya papatid sa kumutok. Ako Bryce kay ako gibuto ay si Stilos kay isang ta siyang setup good kay isang ito po sa pa kay tinod idol ko ni Iwa good. Pare na ko ni Stilos. Shout out mo.